kining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga, Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 27 hangtod sa 34. Ang giingon diri, nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag nang layas ang tanang binilanggo. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, aniara kaming tanan. Busa ang tinugyanan sa karsel, nangayog suga unya misulod siya nga nagdali ug miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila ug gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Atong nakatuna ni adtong miaging semana nga gidakop silang Pablo ug Silas tungod kay nasuko ang usa ka managtiayon. Sa dihang nakaamgo sila nga wala na sila'y panapi tungod kay ang ilang ulipon nga babayi nga adunay demonyo nga naghatag kaniyang abilidad sa pagpanagna, dili naman makatagna karon tungod kay gipalayas man ni Pablo ang demonyo gikan sa lawas ni adtong maong babayi. Sa laktod nga pagkaistorya, mga kahigalaan, gidagmalan sila sa mga tao o gipabunalan pag-ayo sa mga opisyalis, gibutang sa pinakasuok nga bahin sa bilangguan o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Apan ang reaksyon nilang Pablo ug ni Silas, dili man kasuko, dili pod pagdumot, kundili pagampo ug pagdayig sa Ginoo sa igdulungog sa ubang mga piniriso. Gibuhat nila kadto sa tungang gabi'i, katong nag-awit sila ug nag-ampo sa Ginoo. Ug sa kalitlang, milinog ug kusog kaayo nga nakatayog pag-ayo bisan pa sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Mao kadto ang atong gipamalandungan ni adtong miaging semana.
Mao nga sa dihang nakaingon ang gwardiya nga nang layas na ang mga binilanggo, but unta niyang maghikog, apan gipugngan siya ni Pablo pinaagi sa pag-ingon nga intakra ang tanang mga piniriso, walay nang layas bisag usa. Ug diri magsugod ang atong pamalandong sa bersikulo 29. Ang giingon diri, busa ang tinugyanan sa karsel nangayog suga unya misulod siya nga nagdali ug miluhod nga nagkurug sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Karon mga kahigalaan, kung ang pagluhod sa tinugyanan sa karsel sa atubangan ni Pablo ug ni Silas bunga sa lawom kaayong pagrespetar ug pagtahod kanila isip mga sulugoon sa labing hataas nga Dios, masabtan ra nato kadto tungod kay baguhay palang gayod kaayo nga nahitabo ang dakong milagro sa kusog kaayo nga linog, apan wala matumpag ang tibuok bilangguan. Apan kung kadtong maong pagluhod niya idolatrous worship nga murag gisimba na niya si Pablo ug si Silas, well, unsa may atong malauman kaniya nga niadtong puntuha pagano pa man siya. Wala pa niya masabti ang kamatuuran mahitungod sa atong Ginoong Dios. Adunay upat kabahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pangutana sa tinugyanan sa bilangguan. Ikaduha, ang tubag sa pangutana sa tinugyanan sa bilangguan. Ikatulo, ang pagdawat sa tinugyanan sa bilangguan sa kamatuuran. Ug ikaupat, ang bunga sa kamatuuran nga iyang gidawat. Mudangat na kita sa unang punto, ang pangutana sa tinugyanan sa bilangguan. Atong basahon ang bersikulo 30, ang giingon dire, unya gipagawas niya sila o gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas. So ang pangutana sa tinugyanan sa bilangguan, unsa kunoy iyang buhaton aron siya maluwas. Gusto niyang maluwas. Apan ang pangutana, mga kigalaan, nganong na may idea ang tinugyanan sa bilangguan mahitungod sa kaluwasan ug mahitungod sa panginahanglanon niya sa kaluwasan? Kinsa may gahatag niya og idea? Dili pud ko katuo nga ang kaluwasan nga naa sa iyang hunahuna mao lamang ang kaluwasan gikan sa mga katalagman sa kinabuhi, tungod kay nadawat na niya kini. Diba, naluwas siya gikan sa kaulaw o gikan sa death penalty, tungod kay bisan pa sa kusog kaayo nga linog o pagkaabli sa mga pultahan sa pirisuhan o pagtangtang sa mga kadena nga gihikot sa mga piniriso, wala may nang layas bisag usa. Gani, maghikog na unta siya, apan napakgang siya sa pagbuhat niini. So, baguhay pa lang siyang naluwas gikan sa katalagman kung buot hunahunaon. Apan nganong nangutana pa man gihapon siya kung unsay iyang buhaton aron siya maluwas. So, klaro gayod kaayo nga ang kaluwasan nga anaa sa iyang hunahuna ni adtong tungura, wala nay lain kundili kaluwasan sa iyang kalag. Kaluwasan gikan sa sala ug kaluwasan gikan sa silot sa walay katapusang pag-antos didto sa impyerno. So giunsa man niya pagkabaton og idea mahitungod sa kaluwasan? Ah, nagtuo ko nga nakapamati siya sa wali ni Apostol Pablo mahitungod sa doktrina sa kaluwasan. Nagtuo ko nga nasayod siya mahitungod sa pagpalayas ni Pablo sa demonyo nga nagpuses sa batanong ulipong babayi. Ug labaw sa tanan, nagtuo ko nga gitandog sa balaang espiritu ang iyang kasing-kasing, giablihan sa Dios ang iyang hunahuna sama sa nahitabo kang Lydia sa nahaunang mga kapitulo sa atong teksto. Ug nagtuo ko nga gipabati sa balaang espiritu sa kasing-kasing ni adtong sundaluha nga siya makasasala ug nanginahanglan siya og kaluwasan sa iyang kalag. Mao nga kinasing-kasing gayod siyang nangutana kung unsay iyang buhaton
aron siya maluwas. Apan sa maong pangutana, mga higalaan, makita usab nato ang natural nga dagan sa garbo sa tawo. Unsa man ang natural nga dagan sa garbo sa tawo? Kining maghuna-huna nga ang kaluwasan, mabatunan nato pinaagi sa atong mga buhat. Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? So nakita ninyo, mga kigalaan, normal ragayod sa tawo nga magtuo nga ang kaluwasan, mabatunan, pinaagi sa buhat. Bisag kinsay inyong interviewhon nga tawo, mga kigalaan, madato man o mapubre man ang tawhana, maedukado man o walay hanaw, interview ha. Pangutan na akong unsaon nga maluwas ang tawo. Ang tubag nila, pareho ragayod. Magbuhat og maayo, sundon ang pulo kasugo, dili mag-abusar sa ubang tawo ug uban pa. Mao nga kung ang kaluwasan pinaagi pa sa maayong buhat, dili na sapayan pang magwali pa kaming mga pastors, mga kahigalaan. Nganong muwali pa man mi nga kinahanglang magbuhat og maayo ang mga tawo aron sila maluwas, nga mao naman ay dagan sa ilang huna-huna. So gausik-usik lang mi sa among laway. Apan kinahanglan gayod kaming muwali tungod kay ang kaluwasan dili gayod pinaagi sa buhat, kundili pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo diha kang Hesukristo. Wala kini mahibaw-i sa common nga mga tawo, mao nga kinahanglan kaming muwali. Apan mga kahigalaan, bisan pag invalid katong maong pangutanaha sa tinugyanan sa bilangguan, sensible gihapon kayo kadto nga pangutana tungod kay nagpakita lamang kadto nga aduna siya'y pagpakabana sa iyang kalag. Kay majority baya sa mga tao karon, walay pakabana sa ilang kalag. Ang naalang sa ilang huna-huna, mag-enjoy lang sila sa kalibutan samtang buhi pa sila. Actually, magdumili gayud sila sa paghuna-huna mahitungod sa kamatayon ug sa pag-atubang nila sa Dios alang sa paghukom human sa ilang kamatayon. They do not care about their souls at all. Apan mga kahigalaan, kinahanglang magpakabana ang matag usa tungod kay dako kaayo ang atong problema. Aduna kitay hugaw nga record sa korte sa langit. Ug aduna usab kitay hugaw nga kasing-kasing diri sa yuta. Gisupak nato ang balaod sa Dios. For example, ang ikalimang sugo nagaingon, tahura ang imong amahan ug inahan. Apan ang mga anak, kusog kaayong musukol ug mutubag-tubag sa ilang ginikanan. Ang ikasiyam nga sugo nga nagingon, ayaw pamakak. Apan mga kahigalaan, bakakon kita kung muingon ta nga wala pata ka pamakak, sukad-sukad. Sa pagbalik sa Ginoo, pag-aablihan ang libro sa atong kinabuhi ug hugaw gayud kaayo kini. Karon, dili pa ba gihapon kita magpakabana alang sa atong kalag? Budangat na kita sa ikaduhang punto, ang tubag sa pangutana sa tinugyanan sa bilangguan. Atong basahon ang bersikulo 31, ang giingon dire, sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So tungod kay sayop nga doktrina ang gigunita ni adtong Philippian jailer, mahitungod sa kaluwasan, tungod kay nagtuo man siya nga ang kaluwasan resulta sa maayong binuhatan, kinahanglang mapahibalo siya nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ug wala na ilain pa. Kinahanglang mutuo lamang siya kang Hesukristo ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Ang kaluwasan matud pa sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9, dili pinaagi sa buhat aron walay bisan kinsa nga makapanghinambog. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya ug kaluoy sa Dios nga madawat nato pinaagi lamang sa pagtuo. Ang grasya sa kaluwasan
gihatag sa Dios sa mga makasasala nga dili gayud takos nga mudawat niini, apan madawat nila kini nga libre pinaagi sa pagtuo lamang kang Hesukristo. Ug mga kahigalaan, susama ni adtong tinugyanan sa bilangguan, ang mga katawhan usab karon kinahanglang mapahibalo nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa persona ug sa buhat sa atong Ginoong Hesukristo. No more, no less. Kinahanglang pahibawon sila tungod kay instinct na sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga tao nga nagtuo nga ang kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. But that is not true. Believe on the Lord Jesus Christ. Kini usa ka simple tataw ug dayag nga direksyon alang sa kaluwasan. Tuo kang Hesukristo. Alang sa unsa? Well, kung mubalik kita sa atong problema at tubangan sa Ginoo, aduna kita'y bad record sa libro nato dito sa korte sa langit tungod sa atong mga sala. Unsaon man sa pagpapas sa hugaw nato nga record. Klaro kaayo ang giingon sa Hebreyohanon 9:22 nga kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Well, giula na ni Jesus ang iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Ug nagsaad siya nga ang tanang mutuog musalig sa iyang dugo, adunay kapasayloan sa tanang mga kasalaanan. Ug dugang pa, ang kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, gamhanan kaayo alang sa pagbag-o sa kasing-kasing sa mga tao. Ang kaluwasan nga gihatag ni Jesus, kumpleto nga kaluwasan. Naglangkob kini sa pagpapas sa tanan natong mga sala ug sa pagbag-o sa daotan natong kasing-kasing aron makabaton kini og tinuod nga paghigugma sa Dios, paghigugma sa pagkabalaan ug pagdumot sa kasalanan. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Mukini giingon sa atong teksto. Ang but ipasabot niini, mga kahigalaan, kung mutuo usab ang pamilya sa tinugyanan sa balaod kang Hesukristo, maluwas usab sila. Dili mahimo nga ang tinugyanan lang sa bilangguan ang mutuo, unya maapil og kaluwas ang iyang panimalay? No. Dili ka na ang but ipasabot, mga kahigalaan. And yet, daghang mga tao nga nagtuo nga kung dunay miyembro sa ilang panimalay nga Christian, murag maapil usab sila sa punto at tubangan sa Ginoo. Sayop ka na nga pagtuo, mga kahigalaan. Wala nagkabangi ang Biblia. Walay kaluwasan kung walay pagtuo kang Jesus. Individual kita nga kinahanglang mutuo ug musalig kang Jesus. Mao nga kinahanglang maghinulsol ikaw sa imong mga sala, higala, ug mutuo ug musalig lamang ikaw kang Hesukristo alang sa imong kaluwasan. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang pagdawat sa tinugyanan sa bilangguan sa kamatuoran. Atong basahon ang bersikulo 34, ang giingon dire, unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay sila mituo naman sa Dios. So ang tinugyanan sa bilangguan ug ang iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kadto ang ilang pagdawat sa kamatuoran. Ang pagtuo nagbase sa insaktong kahibalo, mahitungod sa problema sa kasalanan. Ug sa kasulbaran niini, pinaagi sa dugo, kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus. Dugang pa, kinahanglang uyunan ang maong kahibalo. Daghang mga tao nga nasayod nga sila makasasala ug nga gikinahanglan nila ang manluluwas. Apan wala gihapon sila'y pagsalig kang Jesus lamang. Ilagayod gihapong idugang ang ilang maayong buhat ingon nga basihan sa ilang kaluwasan. Ila gihapong iapil sa pagpabida ang ilang kaugalingon. Well, dili ka na tinuod nga pagtuo, mga kahigalaan. Ang tinuod nga pagtuo, nagtutok lamang kang Jesus ug kang Jesus lamang.
Apan ang tinuod nga pagtuo, adunay bunga nga maayong buhat. Imposible nga ang tinuod nga pagtuo dili mamunga ug maayong buhat. Tinuod nga ang buhat dili makaluwas, apan ang tinuod nga kaluwasan mamunga gayud ug pagkabalaan. Tungod kay ang pagtuo nga walay bunga nga maayo, patay nga pagtuo, peke nga pagtuo. Mao kini ang gipakita sa ikaupat natong punto sa atong pamalandong karon. Ang bunga sa pagtuo nga nabatunan sa tinugyanan sa bilangguan. Atong basahon ang bersikulo 33, ang giingon dire, niadtong taknaa sa kagabhion gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Nakita ba ninyo ang hilabihan gayod kaayo nga kabag-uhan sa kinaiya sa tinugyanan sa bilangguan? Ganina sa wala pa siya nahimong magtutuo kang Jesus, tig-a kaayo ang iyang kasing-kasing. Wala siya ay kaluoy kang Pablo o kang Silas. Human gipabunalan og duro silang Pablo og si Silas, iya pagayong gibutang sa pinakasuok nga bahin sa pirisuhan o gilugpitan ang ilang mga tiil sa duha ka kahoy nga giakob. Apan karon, nahimo na siyang maluluyon. Siya na mismo ang mihugas ug mihunad sa ilang mga samad. Ug tungod kay balido man ang iyang pagtuo ug sa iyang panimalay, niadtong kaadlawo na mismo gibautismuhan silang tanan. So gikan sa bose nga tawo, bose, murag bosing ba? Ang bag-ong nakabig nga tinugyanan sa pirisuhan nagpakita na og mapainubsanon og maalagaron nga kinaiya. Ang tinuod nga pagtuo kanunay gayong gikaluhaan og maayong buhat og bag-ong kinaiya. Timan-in ninyo kini mga kahigalaan. Tinuod ba kini sa atong kinabuhi? Mga igsuon, kamo nga nag-angkon nga naluwas na kamo pinaagi sa grasya? Kay kung dili ka na tinuod, kanang inyong giingon nga grasya, disgrasya ka na. O kanang inyong giingon nga kaluwasan nga nadawat, dili ka na tinuod nga kaluwasan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Well, ayaw na paglangan pa higala. Duol kang Jesus sa imong pagkaikaw. Tawag sa iyang ngalan karun. Aron ikaw maluwas. Ayaw na og hulata nga magpinal ka na sa kamatayon, ayha ka pamutawag sa atong Ginoo. Ayaw himuang excuse nga ang kriminal nga kaubang gilansang ni Jesus dito sa cross, nga naluwas sa wala pa siya mamatay sa dihang mitawag siya kang Jesus. Hinumdumi nga ang laing kriminal wala maluwas. So unsa may kasiguruhan nimo nga mapariho kaniadtong kriminal nga naluwas ug dili sa laing kriminal nga wala maluwas? Tungod kay nagpabiling gahi ang iyang kasing-kasing. Tinuod, dunay naluwas sa oras sa iyang pagpinal. Apan sa tibuok Biblia, mga kahigalaan, usara gayod in taon ang na-record nga naluwas sa oras sa iyang pagpinal. At least, duna pay usa. Aron ang mga magwalali, maningkamot gihapon og paambit sa pulong sa Ginoo sa mga himalation. Apan take note, mga higala, majority ang wala maluwas bisan pag nagpinal na sila. Kay naanda naman nila ang pagbalibad sa Ginoo. So bisag kamatyunon pa sila, dili gihapon sila mutawag sa Ginoo aron sila maluwas. Ikaduhang aplikasyon, kining mahitungod sa water baptism. Wala ba ninyo mabantay, mga kahigalaan, nga tanang mga nakabig sa Biblia, pattern na gayod kini, pattern na nga gibautismuhan gayod sila pagkahuman sa ilang pagkakabig? Tinuod nga ang bautismo walay labot sa kaluwasan. Usbon ko, wala gyoy labot sa kaluwasan ang bautismo. Tungod kay wala biya mabautismuhi katong kriminal nga naluwas dito sa cross. Apan luwas gihapon siya. Apan mga kahigalaan, gisugo sa Ginoo ang water baptism isip usa ka deklarasyon ngadto sa mga katawhan nga midapig na kita kang Kristo ug mitalikod na kita sa sala.
So nganong magdumili man kita sa pagbuhat ni ini. Ikatulo nga aplikasyon, kining gituuhan sa uban nga infant salvation. Wala gayod magtudlo ang Biblia mahitungod ni ana. Kaysa tinuod lang hilom ang Biblia mahitungod sa mga puya nga bata nga nangamatay, kung luwas ba sila o dili. Ug tungod kay hilom man ang Biblia, dili kita magtumo-tumo og mugna og doktrina mahitungod niini. Ato na lang kining itugyan sa departamento sa atong Ginoo. Apan kung mga tarungan kamo, di ba pastor, ang giingon man sa Biblia, maluwas ikaw ug ang imong panimalay kung mutuo ka sa Ginoo, so apil ang mga batang puya sa panimalay. Higala, imposible laging maluwas ang tao kung wala niya masabti ang ebanghelyo sa kaluwasan. Paminawa ninyo ang bersikulo 32 sa atong teksto. Ang giingon dire, unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay, giwalihan nila sa pulong sa Dios. So bisan pag duna pay mga puya ni adtong panimalaya sa tinugyanan sa prisuhan, dili gihapon sila kasabot ug wali kay puya pa man sila. Sabot nga wala sila ilabot sa bautismo tungod kay puya pa man sila. Kay ang bautismo sa Biblia ilubong gayod sa tubig. Nahala, ilubong sa tubig ang puya nga bata sa kaadlawon pagayod. Mao nga dili na lang nato problemahon ang mga puya nga mga bata nga namatay kay departamento kana sa Ginoo. Ang atong palabihon mga kahigalaan kung tinuod bagayod kitang naghinulsol sa atong mga sala ug midangup kang Hesus alang sa kapasayloan ug kaluwasan. Nagtuo ka na ba sa dugo ni Hesus nga igo na alang sa paghugas sa tanan nimong mga sala? Tawag sa Ginoo karon dayon higala aron ikaw maluwas. Amen. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ako sa daan ng kaligtasan, tulad ng marami nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso, kung kaya't ang tiwala ko malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga ba ang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y pinuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan. Aking nararanasan tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si
Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang ng mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.